hello guys! Niyan nasad ko, mag-vlog nasad ko. So, I want to share with you sa akong experience ganang buntag nga hingato ko sa Metro Gaisano. So, ganina hingato ko sa Friends Mall, hingato ko sa Viewbo, pero ang akong gipangita wala. So, karon akong i-share kung unsa ko ka place today nga kining paghuwat or kining pag kanang hatag og chance sa uban na apoy muhatag pud og return diha nimo. So mao ni akong experience today kay ngano ang adto ko sa Metro Gaisano, ang akong gipangita is underwear sa akong mga anak duha ug sa akong bana. So ang akong budget is kanang para ra jud nila, way para ako. Ingon naman ko sa akong bana nga, uy pamalit na mo og brief kay ngano nangaluwa pa ninyo mga brief. So mga taga akong budget sa akong bana. So mao to nga pag-adto nako sa usa ka kanang brand nga underwear for sa mga boys, wa pa nga to ang assistant. So wa ko nag ingon nga paadto na ho ang kinsay assistant dito kay wa ko nakita. So napili ra ko sa mga sizes nga angingayan sa akong mga boys. So mao to nga hinglinya na ko sa counter, diha man lagi mas uwahi pa nako nya nagda siya og kanang bata nga ila po gipamalit mostly mga toys. So burag alingasan naman ang bata diri sa akong likod kay mas una pa malagi ko nila. So nagpasumangil na lang sa tuko nga, okay ma'am, una na lang mo diri kay naa pa koy laing paliton ngadto. So pasumangil ko, so pagbalik nako diha na ang assistant sa brand ingani nga underwear sa mga diha na yung assistant sa brand nganing underwear sa katong akong kuan palitan. Ingon si Jan ako doon na si Jan ako nga, ma'am, ako nang gipunit dito sa counter dito sa may gibutangan ako. Ma'am, ayaw sa ma'am. Oh, kaya naman dahil. Oh, ingon ko kaya naman ma'am. Naanay usa ka putos na libre. Ingo ha? Ingon ko nga na shocking buko. So nagunaw ko sa kuset. So kung ako dahil ko naghatag og chance nga mauna tong akong nasa likod, so wako'y libre, di ba? Kay mas mauna pa man ko yung ato, so di pa po to time nga moabot si Jan dito nga ing ato nga time. Di po, wa po ko nag-expect. So, hala ma'am, salamat kaayo. Unsa may libre ani ma'am? Tsaka, usa ka pack nga brief. Kay, mga brief, man lagi po nang pamalit. Wa ko ka-imagine nga, na ako'y, kung an ka nang usa ka pack nga brief, nga mahal ba dyan nga nga brand. At kani para ni sa akong banana. So ang usa ka puntos ingani is 675. Ako ipakita guys kung ang istorya jud ko tinuod. 675. So di diri ang presyo na naka-attach ko diri ang 675. Diba? So kini siya nga rito sa akong sa pod nga ani para sa akong bunso kay naglain-lain sila og design sa brief para dili sila mag kanang unsa no roy lain-lain jud lang og design kay aron dili sila mag baylo-baylo makasabot ang akong bunso ngay ngani nga klase iyang brief, diba? Isang pagpare sila sizes, so tungod kay lain sila og design, so lain-lain pud na og gadjud sila design. So, kining akong bunso, large naman ni siya, is 499 usang kapak. O na. So, atong i-tanaw diri, og naabay 400. Saan man eh? O, duha ka buok. 499. Okay, kita na. So kani, sa lain man sa disyan, kuan is pila man eh. O di ba imagine? O si na-adjud no. O 399. Kini ang brief ni sa ako panganay. 399. So look, if you buy 3, take 1. So mao na. Can you imagine guys? Oh. So, kamao ning ako ning share kay kini di sa akong patient ug sa akong paghatag og chance dito sa
mas uwahi pa nako. Una ako'y grasya, usa ka putos. So, pila may akong na-save is 399.75. Ganun siya ko. Oh, so, pangadyon pa ba ito sa hongba na itong ganun sukli ingani, di ba? Dili na. Umaw na guys. So, ngari, ako pong tanawon diri is naabay usara ka buki butang diri nga 1 tanawa ninyo maayo tanawa usara gibutang diha nga 399.75. Diba guys? Mao na guys ang akong gi-share ninyo today nga ang pag-patient or ang paghatag og chance sa uban na ay grasya nga moabot. Mao ni akong experience today. So, I'm very blessed. Kay kung nagpauna-una pa ko og pakwinta nga wa na ko tagay chance ring mas mauna sa akong likod, so wa ko'y free. O nga na. So, very good kaayo ang brand nga underwear para sa akong mga boys. So, karon mao ni wa man ko'y budget lagi ing ato, so diha man nakaganan siya man ko. Nakapalit ko og bling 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 for gamiton sa ako vlog. Try na ho be. Para sa ako bling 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 bling. Bling bling ba ni? Ini alis na ni ulak-ulak. Madugdi ni mo katag po ni. Bling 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 na ito. See? Una pa ko'y kuan. Mao na guys, kinahanglan naatay mo give taog muhatag taog kaadyo sa uban sometimes. Pero nakadepende na ninyo guys. Duwa ko moingon nga inyo kung sundugo na. Giswerte lang ganyan siguro ko. Or giswerte, I'm lucky. Mao nagingon, I'm lucky today. Kay naghatag kong chance sa uban nga mas mauna pa nako. Kung nagdali-dali pa ko, kung wa ko muhatag lagi sa akong usbon ko, kung wa pa ko muhatag, so di ko maabdan sa assistant sa Hanford nga kuan. Okay guys, thank you for watching and don't forget subscribe my channel Alma Joy Vlog. Magkita-kita na ta permi guys kay basta magkita-kita na ta permi o katungwa pa ba naka-subscribe, palihog na og subscribe sa akong channel Alma Joy Vlog. O dayon pindutan ato ang bell button para pirmi mo updated sa akong mga umaabot pa nga pagahimuon nga video. Okay, thank you.